Kanyang laki din! Grocery ako, miling, bakit? Nay, nagadungat ginatgatang Mount Fernan. Inggatang mun samot amin ng tisweldaw. Nanyalakit din ni bakit? Una natin pang kusina, kunada nga road. Sa bagay. May mayatan ti kastoy. Tapnosan kan ngagparikot amapan gumatang di ta tersena. At least, adadagos lutuem, wano pangalami ti Ricardo. Sa bagay. Ay, lutuem man kit DJ Bangos. Tani, mabisina hon. Aguro din ti unag ti tiyan kao, miling. Ay, simre kaklatan bayaw. Nakalukat mat nga mintiri daw yaw. Ayos lang, bayaw Jimmy. De. Ay, madama kayo matgayam amang mangan bayaw. Anyat ibagam ayama nung Jimmy. Umayak ko dumawat iti sibuyas yaw. Kahit mo asawan, di ka pa nakaluto iti pangaldawan nyo, bayaw? Ay, saan pa nga raw bayaw? Iso nga umayak dumawat iti pagrika daw. Diyak pa yun maanusan ti bisin kaw. Kasla, naimas da ita sidsiday nyo Ay kat dito kan balay amangan ama nung Jimmy. Ay, sige man nga raw, miling. Ay, mabisina ka talagan. Ay, makaulaw ti mabisinan. Si kamat gayam kasing Norma. Wan kasinsin miling, ada ko maibagakan ka. Anya day ta kasing. Ada asin niya? Ay kat ada Apay ti asin. Dumawatak man kasinsin. Naibusan kami iti asin. Aldawan, ngamjak pala nakaluto. Sige, umunag ka pa'y. Tainak mangala iti asin iti kusina may. Ay, agyaman na kasinsin miling. Ada pa'y matlagayam na bati asidaan nyo diti lamisaan kasinsin miling? Wan kasing Norma. Linutok itay agsapa. Ngam saan mat anagarmusar ni Fernan. Tagap apura. Kasla na imas kasinsin. Hotdog kan itlog matlaang dayta kasinsin. Mabalin ka naglaangan kasinsin miling. Mabisina kun kaut. Ikatuan kasinsin Norma. Kanong nga rudan dayta adda di talamisaan. Ay, anya betan apa nagbiag ti kastaw. Ni, apa yun ikit? Kasla aburido ka. Ay, aburido ak talaga miling ka anakan. Apay aya ikit. Ay, kasanaw, awan pa'y amin ije balay may. Awan bagas, awan sidaan, ultimo pagrikadaw, awan. Anya, awan lang aruden ti bagas kan sidaan. Awan pa'y asawa. Anya, ay, pabuludan nakman pa'y lang iti bagas, milaing. Awan talaga ti maisaan kao. Ay, katuan aikit. No adda sidaan yaw, padawatan naklatan. Manumot lati kanagay, kaanakan. Wan ikit, adda pa'y mat nabati asidaan may ije balay. Ay, agyaman na kaanakan milaing. Hay, asawa laangan ti kurang. Ay, sus, daytan ti jak maipaay ikit. Awan ti maipadawat ko nga asawa. Nay, si kagayam tatang. Way, dadakaw. Kuna nawawan tao diti balay yata nakaululi mo mga mahin. Adaak itay ije kusina nga glutluto, tatang. Anya luluto maya. Pangaldawan mi kin ni Fernan tatang. Ay, apag isaw tiyo umay kaw. Kumaya mamakipagan tanay. Awan iluto kiji balay. Ala, sumrek kayo nga rudan, tatang. Mangmanganmat ni tatang dito'y balay, miling. May nakipangan taawan ka no ti iluto na ije balayda. Kastaya, bakit? Wan, Fernan, sumarunutan tumutan amangan. Inuray ka pa'y ngamin asumangpay. Sige, bakit? Sumarunutan nga rudan namangan. Tani, mabisina ka. Nagawi din ni tatang itay nalpas anangan. Datamot ng timangan. Awan mat sidan, tamiling. Anya nga awan. Ha? Ay sus! Awan mat nabatin asidaan ta. Inibus mat amin ni tatang di adobo amanaw. Ay, maulawak, miling. Datan tinaibusan iti sidaan. Ay, nagrawat mat ni tatang. Tulang laangan tinagbati iti lamisan. Inalunos nan, jay sidaan. Anya lakit din ni tatang. Di man lang nang ibati iti sidaan ta. Mala,
Mabit lang, tagluto ak iti sabali asidaan ta. Saran, maladaw akong ngagsubli iti trabaho kung nagluto ka pa'y. Agbusugak langan iti danom. Sino day tamaladaga, Miling? Anak ni Kasinsin Norma. Imbati na kanya, tadabiit na panan na. Anya? Na magsangsangit mat. Wan nga rod. Nalipatan ni Kasinsin Norma tinangibati iti gatas na. Ay, di mo kunan asikatimang padede. Kapilitan ng alakay. Mala, inka gumatang iti mamador kan gatas na. Tapno sumardeng nga agsangsangit. Anya? Sangsangpit ko laan. Ibaon na kamapan gumatang iti gatas kan mamador. Ano sa mun alakay? Kaanakakmat da ito. Kaasimot nga agsangsangit. Guwanan, mapanakon. Nga uray nabambanlug akon. Alagi ka ka din agong ungut. Agan anos ka kadila kay. Agbuy-buya matlatan iti TV ni Bayaw Jimmy, Miling. Di na ka din malagip ti agawid. Nadadael ka nung aming JTV na. Iso adito'y balay ti pagbuyaan na iti pelikula. Wana, ngam kuryente, bakit? Kagudwat aldawin nga agbuy-buya. Sapay nakangato dagiti saka na iti sofa. Ala, bay amlatan Fernan. Mabainak met amang papanaw kan kuana. Takabsat ko ka ngaraw. Miling! Miling! Apay manaw? Agtimpla ka man iti Diyos, kaya't ko tagmerienda. Ay, uwan manaw. Ay, agpatimpla pa yan iti Diyos. Ala, bay amlatan. Agawid tumit lano madamdama. Umay ko alaan ti anak ko, kasinsin Mileng. Nakaturog ijay si Ledmi. Takalkalpas na anagdede kasinsin. Kasta ka di, kasinsin Mileng? Kat, kumusta nga iti panagsapol mo iti trabaho mo kasinsin? Negative, kasinsin. Nagrigat agsapol iti trabaho? Iso aparikot ko manan ti kanan mi. Anya? Pabuludan nakpa iti bagas kan pagrikado kasinsin Mileng. Awan talaga. Ay, una yun aya. Sige kasinsin Norma. Mabiit lang ang taindak isagana jay bagas abulbuludam. Kastamot ten dagiti pagrikado. At sabon mo apaglaba, Milaing. Ay, ada nga ikit. Apay aya. Ay, awan nga rod usarat ng aglaba. Naurnungan akong itimurang kaanakan. Ha? Ay, padawatan nakman pailaang kaanakan. So kataktaw no adan paggatang ko iti sabaw. Ay, sige ikit. Mabit lang ang tenak mangala iti sabaw. Ay, mabit lang ang Milaing. Ay, buludak matan agi batsayaw tanay. Ado jay labaak amurang kao. Ay, uwan ikit. Kan buludak pa'y gayam jay timba. Tapag sakdok iti danom apaglabak. Nausar ko nga min amay dagiti timbak. Adda kamit gayam dito'y balay, tatang. Wen Mileng, simbre kaklatan na tanakalo kak mitiri daw yaw. Napanamaya, Napan ko imbalaybay jeli na ba tatang? Imalatiw kayo, Mike. umaya makipanganak kaw. Awan ka nag-iji palay may. Ha? Sinda kong di nabati asida inyo di kusina. Anya? Nangan kayon, tatang? Nalpasin na. Inawam tulatan dyan ng anak. Anya? Ay, anda pa'y gayam insupot ko asidaan. Taka nagtaw no madamdamay di balay. Anya? Nakaon, tanay makaturturog ako na nalpas anangan. Naglutluto ka pailaan, Miling. Kunak man no addan masangpatak amakan. Imay ni tatang. Katsinda naman ng amin asidaan ta ko ma. Anya? Adda pa'y insupot na asidaan ta. Kanin nanto kano ije balay da. Anya? Ay na, pasensya kan lakay. Jakmat namnamaan nga inibos amin ni tatang tisidaan. Ay, maulawak, Miling. Naibus man nga rudan ti sidaan. Impagarup ni tatang atid na talaan ginabati asidaan. Iso nga inibos namin. Anya lakit din ti kastoy pa nagbiyagan. Dito'y matan balay ti pagbagasan da. Fernan lakay. Anya't pagkitkitaan da dito'y balay. Grocery store. Nagkatangak manan ni ti abastuta, Miling. Apag iso lakay, maibusan ti abastuta.
Lutuan man kit day talong ganisa, tani, mabisina kaon. Mabiit lang nga raw, ta isaganak ti pagluto ha. Bayaw Fernan, simre kaklatang ta nakalukat materi daw yaw. Apay ka di Manong Jimmy? Ay, kwa, nangal daw kayo kadain? Ay isan pa'y agluto akpay lang ang Manong. Ay, ala, apura tagluto tanay. Mabisina kaon. Ha? Agid daak biit iji sufayaw, Bayaw Fernan. Ringan daktulagan no nakaluto kayon. Ay. Kunamatlan asino amang ibabaon kadatan. Kasla isumatan ti bumalay. Ay na, pasensya amlatan ni Manong ko lakay. Ipaspasig na ti bagina, gaputakabsat kukit nga raw. Apay nga wa dagiti timbakan batya, miling. Saan pa'y nga insubli ni ikit-itang? Anya? Akraman timbakan batya, buludan da pa yan. Datan ti mapukawan. Lakay. Anya nga iti usarak. Laba ko mati pantalon ko. Ay na, bayam, inakalain iji balay da ikit. Anya lakit din aya. No kasapulan dagiti timbakan batya, awan. Maulawak ka talagan. Miling, apa yan? Nagaduda mat dito yung nagtibalay. Adag sa sangit na ubing, adag buy-buya iti TV, adag mangan. Kasano, umay makibuya iti TV ni Manong Jimmy. Umay mat makipangan ni Tatang. Umay mat makimerienda ni ikit-itang. Imbati mat kanyak ni kasingsin Norma ti anak na. Ay, maumakon miling. Agungat ka talagan. Anya, Di na pala ibagang ang punak amin ida. Total, dito yung matlabalay amin ang tipangalalaan da iti kaninda. lakay. Awanan ti ipakan ko kadakwada miling. Mapanawam ida, no di mo kaya't asak ti pumanaw. Anya, Ay, nauma ka talagaan miling. ay na, di ka ang sangit Fernan. Ita kayo! Alaan nyo amin nagargarat yaw, katumyan kayo dito yung balay, men! Kitsa akong ti pumanaw! Pakawanan da kami, Fernan. Suray. Ay, pasensya kan, Fernan. Sore, Bayaw. Di kan pumampanaw, pang-aasim. Sana ka naimot. Nga maglablabas kayo, matan. Dito yung amin ang balay ti pangalaan nyo iti kanan nyo. Sana kabaknang, tapno mapakan kayo amin. Agtrabaho kayo, tapno adda kanan nyo. Wen, Bayaw. Uray no kakabagyan na kayo ni Miling. Amuyo kumamot ti agbain. Diyak mat pidpidutan ti ipakpakan ko kada kayo Maibusan kami mat. Numakan, nagalisto kayo. No trabaho, awan kayo. Saan anasaya, detang ugalyo. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Agdadawa, akakabagyan! Dito'y drama tayo, Anyalaki Day! Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Sindam siguro di imbati ka tilapia niya. Awan ti sinsindak at tilapia. Ay di ka ko magpabasol mo't Asino nga ron timang kalong iti tilapia kat dua talang matnganda diti balay. Anya laki de na morsula. Agpabasol kalatan. Ang mga nusinda ti pusa adwa ti saka na. Anya, addakit din po sa adwala ang tisaka na. Adda! Awan! Adda! Awan! Kunak lang arudan! Ay di ka nga rod aglaaw Ipapilit mo nga da po sa adwala ang tisaka na. Adda ko naglangarudan. Saan laang adwa ti saka na? Anya, Mamartag pa'y apusa. ay sinalbag ka. Ada ayamot mamartag a pusa. Adda! Awan! Adda! Awan kunak! Anay ko! Apay ngagtapis ka ngay. Ha? Dadaaw lang ti ulom. Addakit din mamartag a pusa. Oh, ay taman di pusa mamartag. Saan lagaya mamamartag? No di kat singer pie. Anya? Awan matin na ba ti asidaan dito kasirula, boy?
Pinulutan ko Marsing bagay. Pinulutan mo amin dagiti sidaan? Anya nga iti sidaak no inibus mo mat aminan? Ay kita medyo ka matana. Ay naboy, day talata nagbarbar tagtar aramidam iti biyag mo. Aginom ka lang arudan, pero huwisyo ka pa'y. Anya perwisyo at sasawam dita. San kit din a perwisyo tar aramidam? Imbes nga dasidaan ka, pinulutan mo lang. Anya lakit din ni Marsing. Naimimas tiya ginom no tan pulots. Ay salbag kang asawa, day talag pulpulutan tar aramidam. Agtugaw ka na, paray. Agshot tayo. Uy, naimas ti pulutan nyo pare Nanding. Ay, wen, pare boy. Impagatang ko itay day talitsawn kung dinakdakan. Ay, nagkana sanjaw. Pulutan is real. Ala. Agtugawan. Agshot tayo kay day. Una pare Nanding. Pulutan is life, kunatang araw. Ay nalakay. Day talatang kalding mo ti as-asikaswam. Love ko nga rod da ito'y kalding ka, bakit? Anya alab mo day ta akalding? Ipatpatag ko da ito'y akalding, iso apakpakanak. Imbag pa'y day ta kalding mo, tamom nga ipatag. At day takamanan ako na, Kamorsula. Pagimunam ti kalding. Ha, pagi mo nakit din day ta kalding. Kasi daw, tunggal makita amang pakpakan iti kalding ka, kat dilaw ka dilaw. Di ka pa'y lakat asawaan day ta kalding mo. Anya? Ay, nagalasan day ta nga imbagbagan. Talaga ba? Sika madlat nang ibaga, alam mo day ta kalding mo. Badwam, kin pagpaldao mo, tada kayon ti agasawa. Ay, sumardeng ka. Nagalas ti rumrumwar di tang giwat mo. Ha? Imbag pa'y day ta kalding ta maaprosam, idin to ta siyak, di nagpa'y maaprosan. Anya? Gaputa day talatan kalding mo ti asasikaswam. Hay, agaropro pa kayo. Anya? Nagimas talaga. Na. The best. Alalunusun mo ti pulutan, paray. Eh, magibati ka mo ta. Dispenser pare Nanding. Nagimas namin ti pulutan tayo. Lechon ko naman. Wen ang danda ni maibusain. Kid disen mila ti agpulutan. Ang sika kay papal mo amin ay. Pasensya ka pare Nanding. Nagimas namin ti agpulutan. Inton kon pinanaganan da kan iti boy pulutan. Huwag peso. Ay, di man katawan. Puno mo ngamin. Manmano kang agtagay. Di ka pa lang rod nagbalon iti na pa. Taipangan mo langin nagiti pulutan tayo. Ay na, mangibabain kan boy. Nilagit din ni Marsing. Sirmunan na kamanan. Abay ako naman mga babay na ka. Dagiti sasawan ti tao kan ka. Nga niya, Boy pulutan, ti birbir nga sdakan ka, tanagrawat ka iti pulutan. oh, bayam dita. Di mo pakasikuran dita. Jakto pa yung mapiktaran. Naglaing ka nga ginom iti arak, ngam di mo pa'y masukatan day tasapin mo. Abay man antisapin ka. Apay, di mo marik na anabasa day tasapin mo. Nakaisbuka, salbag ka. Ha! Apay asaan amay drawing day tarupam nga imay dito balay, kaanakan Juana. Adda nang kalong iti sidaon mi, auntie. Anya, Awan ipasidak iti anak ko, auntie. Iso nga imayat iti balayo. Barang adapay na bati asidaon nyo. mala, mapanta dita kusina kaanakan. At dapay matkit din na bati at dinengdeng asidame. Oh, ipagwana. Naggapu ka magdita balay dananang. Wan ipagmarsing. Tapanak ti mawat iti sidaon, tani. Adda nang kalong iti sidaon mi. Asino nga itinangkalong iti sidaan nyo, ipag. Ay, diyak mo ipag. Adobo pa'y matakarni ti manok ti kinalong diyak kakalong. Masuro na. Ay, pusa lakit di nagkalong Naglaing matan na di apusa. Kamay sa amalukong ti innala na. Anya? Ay, wan ipag. Saan lang amalukong ti innala na. Nudikat nangalapay iti kutsara. Anya? Matiliw kon to lang day nga kakalong. Ay, isob-sob ko ti songo na iti lamisaan. Ay! Agin inom ka man
Ayan, boy. Anya laki din ni Marcy nga ya. Adobo mat akar ni ti manok day tapulpulutanam. Wen bakal Saan tayo mat amalukong day ta nakaikargaan ti pulpulutanam? Ha? Napan ka nagkalong iji balay dahwana kasinsin mo niya? pakawan. Saan ang nagkalkalungan niya? Paglibakampay lang. Saan ka laang aboy pulutan? No di kat boy agkakalong kapay. Anya? Uy, nalukmod na itakal di nga, tatang. Wen, boy. Jak baybayan ko naman. Nagdarakkel dagiti sa akin Agbit-bitamina nga mentikal din kaw, iso ang naglukma ganak kaw. Kasla na imas, tatang. Anya na masasasawim dita, boy. Ako tikat ko asawan, adda ka di naimas asidan nyo, tatang. Sa balit iturong ti magbagam. Di ulatan ikaskaso na jing imbagak. Aha, uy. Ay. Apengin na prusam ti kalding kaw. Ay, sigurado analok ng ti karnida ito, eh. Anya! Ay, anay ko. Apeng agkatos ka nga, bakit? Awanan ka iti baeng. Jakpay nang nangan, ngam inibos mo amin ang tisidaan. Anya nga inibos ko asasawam. Jak tupay nang nangan. Asino nga ro tinangala iti sidaan? Alaman? Ay, jak mo Ang mga nusin ti aso adwa ti sakan Anya? Adaya aso adwala ang tisakan Ada! Awan! Ada! Awan ko naglangarudan! Ay, di ka nga ro taglaaw Morsula. Babain ka dagiti kaaro ba? Pilosopo kalaklakayan? Anya nga iti sidaan ta ita? Ay, jak mo Agpanunot ka man mo't iti sidaan? Saan aday jilat tan kalding mo ti asa si kaswam? Mang partikalatan iti baka. Anya baka asasawam? Katawan mo't baka ta? Diyan nakalata ang baka, ti kayat ko asaway. Anya? Uy, naimas ti pulutan tayo pare boy. Wine, pare nanding. Sanak kami na makainom iti arak, no awan tinaimas sa pulutan. Bagbagay mo talaga, tinaibirngas ken ka aboy pulutan. Da kayo talaga, pare nanding. Ala, numaybos ti arak. Siya kung ti makamu agumatang. Naggana sain. Mala. Kukwam nga ro ti arak, ta kukwak tumet ti adu apulutan. Anya? Hanggang saan pa nga ita? Ibagak tulat ta kada kayo. Agpapas tayo man pa nga pulutan. Ay, wala, pare boy. Nga tatang nanang. Napan iji bangkag na apay aya. Ano nga oras pumampanaw ni tatang dito'y balay? Ay, nariwot pa'y laeng. Pumanawan ang mapan iji bangkag na. Anya nga oras nagsuble? Depende. Alas 6 kasjay. Apay ay adamdamagam day ta, boy. Awon. Imbag man ta saan ka anak kainom ita? Awan nga minigatang ko iti arak nanang. Kwarta man kit day. Bangala ako maiti kwartak salbag ka. Siyak pa'y matipagdawata mi iti kwarta. Inak nga ro din. Awan mat gayam kwartayo. Nana, ay sinalbag. Kunamlan ada kwarta nga iduldulin ko. Igatang nantumat lang iti inuman na nga arak. Kasangsangpot mo pa'y laan. Day tamanan kalding mo. Tiap aprosam lakay. Shhh! Apay aya. Shhh! Apay apagsarsardangan nakagsaaw. Aturugak ti kalding ko, bakit? Anya? Ay, anay ko. Agtapis ka man Ay salbag ka. Apay. Ubeng apaturugam. Napananday ta utak mo. Wano? Putot mo day ta akaldeng. Anya? Agpudno ka. Putot mo siguro day ta akaldeng. Ta pirme iti panang taripatom. Ay, sasawang mo di tabak pakitan. Kalding putot ko kitayin. Ha? Anya nga iti amok? Nukabsat day ta ni Boy aputot mo. Ha? Anya? Sumarteng kan? Nagpili ka. Day ta kaldeng wano siya. Ay, unay data niya ibagbagam bakit? Anya laki din. Ew! Daytan kaldeng ti kaidam. Kasyaklangan ti agtalaw. Salbag ka. Anya! Bakit? Amorsula. Nakitam ka di kalding kaw. Awan matan iti nang igalutak.
ang mga nuinalatin nuang adwa ti saka na. Anya, adayamat nuang, adwalaeng ti saka na. Saan ka ti aday tamat la ti ibagbagam kanyak no agsalsalud-soda? Anya, isa din nga rod day taanuang, amorsula. Itay-pay ang nagpadaya. Ay nalabit ang nabartak itanday di anwang. Ay, Diyos kay, isa na mabalain. Pat kag day jakal din kao. Ay kat, ingkasurutan di nuang adwa ti saka na. Baring adda pa'y makamakam mo nga oray sara laang ti kalding mo. Anya! Ay, di nagtagbat tatang pangasim. Ha! Ka, awanan kay tibain. Huston tatang, amangan numalaw-anam ni Boy. Di naglabdan. Pinulutan dala ang jakal din kao. Babayon day tabo ng iyo tatang. Sa nabali, tanda pa'y mat nabati akar ni ti kalding yaw. Si dahin yung amin ay. Anya si day nasasawam. Ipatpatid ko day jakal din kao. Ay matayak numapukaw itibiyag kao. Tatang! Ang sardang kayong tatang. Boy, agkid daw ka ngamin iti pamakawan kini tatang. Diyak ka sa pulan, di pa nagkid daw mo iti pamakawan. Si kait at ipar boy Taray boy! Ang sumli ka! Tagtag ka! Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag na intay pinauluan. Boy, kulutan! Dito'y drama tayo. Ang lalaki din! Insurat ni Isaganing Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Sorpresaan tadananang kang tatang. Bisitaan tayo da, into no umay a biyernes. Ay, katuwa na. Awan trabaho inton biyernes. Ket holiday. Anya ay tigatangan ta, apasarabo ta kadakwada. Ay, agpanunot ta. Sorpresaan taman ida. Ay, anya day tayo doldolin budita. Ay, agdal na ka man dita si kalaklakayan. Makanda kita irwar mo ta kanentan. Day tala paggasto mo't alaklakayan kamom. Mahilig ka nga gidolin-dolin iti makmakan. Isagsaganak nga raw no umay pumasyar di kumarik abak nang. Apay, kung na malagip na kapay, day ta ako marim abak nang. Planok nga inton umay agpasyar dito'y balay. Ilutuak iti naimas amakan. Siya kay nga asawam. Mano atawintan nga agdindin na. Dagiti ordinary lang nga makmakan ti sagsagan ang para kanyak. Ay na, umanay lakan ka, di saglilima a pisos at tinapay amagat-gatang dita kantina, nga isaw-saw mo iti kapay. Unay kan. Malaikan. Na, apay papanawon na kan. Idulin ko nga ro dagiti ginatang ko nga ingredients ti lutwag nga ipameriendakin ni kumarik abak na. Anawa man da kita atong manaray dito urog ti balay. Ay, sumardang kayo man ato manaray. Agtugaw kayo man. Apay? Maipari itong ti agtaray-taray dito yung nagtibalayo, tatang? Apay di mo makita da kita nagado abubuungin a display. Ay, regalo di bak na nga gayim ni nanang mo da kita. Uwan nga ron. Awan mo't dagita baboy-baboy idikan. Ay, nagngingina ka no da kita. Nagkunamot anangina, tatang? Di friend ni nanang mau. Nagtaray-taray na. Ay, tumal na kayo kunak na eh. Nabuungan. Ay da. Nabuong mo tanda di talo a display ni nanang baboy-baboy, tatang. Dahil tanda ko kunak. Ay na, ay. Agsaw-saw man ni nanang yaw itong sumangpahit. Problema yan, dayta. Pagkatan tayo na. Apay mabalay. Apay, saan nagpasyar ni Manong Munuel dito'y balay? Diyak na muna nang. Napan mo ito nagayayam itirwar dagiti anak mo, Rhea.
Imbaon ko ida ijirwar, ta nagbabangad da. Oh, anya nga nagita pinalengke yun, nanang. Bugoong asayin kan Ricardo. Kunak man no ag-bake kayo iti cake. Ta isumot paglaingan nyo. Nagbay ka kitikik ka, nga saan nga ita? Kaanon tungay, nanang? Itong bumisita aja gayong ko abaknang. Anya lakit din ni nanang ay ha. Saba imbaga kalagiti apo ko yo, anaglaing kayo nga ag-bake iti cake. Katalaga mo ta nalaingak nga agbay. Huwag nalaing! Ay talaga man di talaklakayan ba? Agsaw ka lang, no ibagak nga agsaw ka. Ada kaming agpapamilya, nanang, tatang. Ay, nasayat mo, Noel, tayo tugo mo ti buo a pamilya. Saan kaya na sorpresa, tatang? Ah? Nasurpresa? Ha? Ada ka yaon? Naglado mo dahil ta reaksyonan. Ay, nanang, dakay ngay. Saan kaya na sorpresa, tanda kami. Ay sounds, dagiti anak mo Noel. Ba? Dalapusan dan dagiti display. Sapay nagngingi na dagijay. Ay, sa'yo dalapusan dagiti display. Dito balay na kayo ka offline. Nagngingi na kano dagita display na. Kat no talo ti nga gasot dagita. Nanang nga talaga. Papadaanak tiyo mayaw. Iso nagtaraki nakiti manok pato, kalding. Kas kada niya pa dita, taparchen tayo, iti panagawid yaw. Uwan nga rin, tatang. Apit, nagkadungan dahil tatarakan yun. Jaki bulbula, usta mga numapesti na. Napesti nga amin a manok dagiti akaruba. Ay, mang tiliw ka nga rin iti parchen tayo, ha, tatang? Muwan, nagtiliwak ito nagapon daan. Payakas na saan ka naragsak ka nagpakasyon dagiti anak mo dito yung balay bakay. Di mo man laim bagbaga. Anabuong dagiti display ababoy-baboy ijay salas. Masapol aya. Kaimpig ka mo't ida ni Ria. Pinagsisilpo na dagiti nabuaw. Napagsisilpo na yamang. Kano sa bali mo't ti ayan jay ipos. Kaniwat da. Kas kadalabayan. Aya! Nagbabangad dagiti anak da. Gagangay tubing ah. Manupay nga ta display ti mabuaw. Kabayatan ti kada da dito'y balay. Ay, ada nabuaw. Ayawanan tinabati ang display dito'y balay. Nabuong dami na. Dito'y pa'y kadakgalan ang display kababoy-baboy tinabuaw. Kasano napasamak daytaw? Di apo ko yo ah. Maririing ngamin iti rabi eh. Nagtimpla iti gatas na. Nasagid na ah, dahil display yo. Sa pa'y inregalo dito jagayong kwabak nang. Ala, sukatakto ka din nanang. Awanan ti sukat na daytaw. Tamaw no sa dino tinagapuan na ah. Ijay laang palingki tinagapuan na dahil nanang. Ijay rasya. Aniya, ay nagadayumutan. Napangayam ijay jagayong kwabak nang. Ala, bayadaklatan nanang. Nanginangarod daytaw. No saan amagatadan? E di ipigkat ko manan. Nagado ti magatang agludita, nanang. Agbik kano itiket kung dagiti anak ken apukaw. Ay, sa anak nga agbay kita. Ta nakareserba para iti kumarik abak ng data akay. Sa balin tumanda. Ay, awanan ti gatang ko iti arena. Kas kadadad dumapay ang masapaw. No kasta, di mo para manan itiket nga inaramin mo dagiti apukaw. Umaydan tumanin bumisita inton sa bali nga aldaw. Unay kan. Ay, dagitaan na aalikutag nga pukaw. Nagadaw ti binuong da display. Anya ngay. Itad ta ka rin kanitatang kan nanang, di pasarabo ta kadakwada. Saan pa'y? Panagkunak, ado pa'y ti kwartada. Ngala, saan pa nga rod nga ita? Itantanto, into naawan ton ti kwartada. Sabagay, makita ko nawadwad pa ila dagiti abastuda. Katuan,
Madlaw mat nga adupay. Bye-bye! Bye-bye! Incoming arutan, nanang, tatang. Mumay kayo timanain. Awan pa'y mat impaputput da kada tao. Uray la ko masaglili makaswata. Talda ka. Awan siguro kwarta da. Namnamaak ngay kanda kiti kwarta. Tapay nga may, ada mo kwartam. Ada pension mo. Ada mo pension ka. Sa balila tamot aja itadak. Napandan. Mala, umay nagtulungan nga aglinis ka dagiti wara dagiti upay. Pag inanaanak pa ata nabampan mo ka. Umay kanta na, umay ka no, agpasyar dyan kayong kwabak nang. Ay, umay ita. Intong bigat. Tapay nagpartakin ka umay. Kapampano nagiti bisita da. Imbagak nga umay. Ta umay naraman ng tikik nga ramidag para kan kwa na. Saan mula ang alampasun day tadatar alakay? Tapay ngay. Nupunasak di mo kayat. Nulampaswak iparit maaw. Ingka mga laiti bras tabrasam. Ay, unay kan bakit? Ay, madinsa day ta pangibabaw ng kanya ko Ay na. nga ba day? Katiso ti umno apa naglinis. Gaya mo lang dyaw may. Kasta unay ti panaglinis mo di balay. Saan labas tagayam ko day dya umay? Laglagi pa ma. Baknang agayam ko day jay. Aw! Hindi may bimisita na giti anak mo kinapukaw. Saan ka naglinis? Uray nagwalis la kuma. Saan na ya? Kanusak ti nagwalwalays. Iso day tantilugan di gayam ko abak ng lakay. Si Mang Putan. Ay, isla saan mo tabak nang? Itam jilugan na. Tanda ka man. Kumare! Ada akong! Inaksablan. Ay. Ay, adakan ko maray. Ada akong! Halag, umunag ka kumare. Mapantan di balay may. Ay, una! Pati de driver ka, mabalin ka di nga umunag. Ay, katuwin na. Ala, lito, umunag ka. Yes, ma'am. Ay, agasam na. Ma'am, tiawag na kan ka na ta driver, ma'am. Ay, gagangay ati bak ng kumare. Kunak man, kunam aparamananak iti ar-arami na may special cake, mare. Ay, katuna ko maray. Mapan ako nag-bake. Katsika, dito ka lang salas tagbuya kay titivay. Una, madamdamatan taon nga ginistorya. Nayan nila kay kong tatulungan na. Ay, lakay! Ayan mo! Umay ka dito! Papanamaya mo si kalakay. Bantay ang karon dyan driver ti gayam aw. Kasla sana mapagtalkan ti ropa na. Tilebag bagamot. Day tarupam ti sana mapagtalkan. Rekus-rekusan na mo tiaglawlaw ti balaya. Nga kasla da kaya na matakawan ay. Pagsuspit siya nilito ngagtakaw. Anya kumamot nga titakawan na dito balay. Ala, ingkaki din alaan dagiti ingredients. Tagaramitan iti kay. Nangidulduloy naman. Ijay pangiduldulinan iti daan asap sapatos. Ha? Apay nga dyan? Ay, kakitalanan. Nagadukat na damdamagabaw. O anya ngay, nakakita ka kadimot lang no anya ti alaan ta. Dagito yung naglulukmag ang manok, madam. Apay, awan ka di sa bali anakitam. Kaya't mo jay aglaklating arado, madam. Anuan tangay dayjay. Ayan lang ngay dagiti lakay kinbakay. Ay kat ada dayjay kusina ah. Rugyanak nga rin, madam. Taag tiliwak iti manok, ti ilugan.
Darasam. Si putang no umay da. Ay, kasanong ayon lakay. Puro mat na perdi dagiti ingredients sa ginatgatang ko ide. Expired na tayo, di pa ginatang mau. Inreserbak nga roon para itinay-tubak na nga kayong kaw. Kasano makaramid kay tik-tik? Bubuot mo tente arena. Ay, sapay first class na ito eh. Ay, anya nga talakay. Anya nga tanong? Mapan ka gumatang ilay. Ay, pakpakawan. Diba onak din ija di na oras. Anya nga itikit nga paraman ko itigayom ko abak nang. Baka buka gagpanunaw. Krigat mo tapagandahan da ito lugar ay. Ay, Darasam. Aglagto-lagto mo tintukot si matahan, madam. Ay, patarayo mo na. Brum! Apay ang masapul pa nga agbrom ka. Kastoy talaga ti style na ito lugan. Masapul apasurutan mo iti. Brum! Mala, intan. Darasam. Tanay, matuo ka na dagiti manag. Anya di nagandar lakay. Ay, bisita ba ko na mabaknang? Napandan. Ah, di dan nauray di kay. Kaya nag-apurada ka tapin manaw. Ay, lakay. Inka kita ang taglawlaw. Ang mga noden taray na. Ay, dagiti manok ka. Ay, saan kumabot ah? Ay, sos. Bakay, umay mo kitaan! Ay, sige, umayak ka. Ah! Hawa din dagiti manok mo, lakay! Ay, ang tatakaw gayam dagiti bisitam. Kanya laki din. Sapay kastalaunan, ba't di pa nagtalag mo? Tinadya ako marim ako na mabaknang. Ay, ang tatakaw damot gayam iti manok. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya ti masapol yun, ha? Ay, umay ko ala, pensyon ko Ah, naimbag ta siyak ti naka-duty ita dito yung office mi. Saan mo na masapol ti makipila, nana? Iso nga rod baraw. Ay, imbag man ta imayak tatangaal daw. Ala, kita man nga rodya ay diyo. Ay, wag. Aguray atay ruwar ko dito'y bagkaw. Adto'y ti ay dek. Ah, mabiit lang, nana. Ta i-check ko iti computer tinagan nyo. Wan, naano sak nga aguray. Ay, wan gayam. Kaano yu amapan pasyar dananang kentatang yaw. Ah, apay aya, nana. Katno ka na yun da nga agapa. Anya? Ne, apay ka na yung dang aga pa. Jakman ammo. Manggag pa'y jabalay ti panagsinsin nung badda. Anya? Ay, sus. Nakababain matikas na nga aramid da. Ala, bayan nyo, nana. Tamapan mintuman ita kita ay. Kat, nakita mo hindi ta computer no mano ti maalak a pensyon kaw. Ay na, uray siyak manoy. Adumat ti trabaho ita. Kahit agpadatan ay, malagip kong agpaiso. Saan ko gayam abinis-bisita datatang kananang? Ay, wan gayam. Imay ngamin ije opisina mi tay bakit akaaruba dananang kandatang. Imbaga na akanayon da kanong agapa. Agap-apa da? Kat saan matidi? Day tangarod mo ti pagsidsid da awak. Mangagpay kano ije karuba ti panagap-apa da. Ala, bayam tamapan kunto ida pasyaran. Agliwak ton iti trabaho no iso. Amo mataya kag sidsida iti naman tikahan.
Apay nga inggisam na ito luto matinagdag. Ay, jak nga ron kayak ngawan ramraman natin si Dag. Ay, sigaratan timbangan. Na, apay nga yung tupak mo di si Daan anak kamanlukaw. Kita man na ibulungan. Ay, gakayatan timbangan. Ay, di oray saan ka bang mangan? Saan mo tasak ti mabisinan? Agluto akit isidan. Ay, agluto ka lang. Awan bibang kukan ka. Basta siya, mga anak. Saan ko amagaw at bunga to'y marunggay. Nagngato ba? Ay, isa pa'y mabisina ka. Anya titang tangadam di tama nung tasyo. Ay, dahil man bunga ti marunggay. Day, adu ngagpaiso ti bunga day tamulam amarunggay. Nagngato ma. Nga raw. Ay, na. Numagaw at kula kumasya konti manggawat. Ay, uli ko na. Kaba alam nga ulyan. Apay kiti na saan. Iti ubigak na laingak nga umuli. Uray to pa'y papaya may sa tipon na. Kat ulya kijay tuktok na. Ay kat umuli ka nga rudan ama nung tasyo. Ay, sa anak payanangan ka. Wan, amok. Nang nagkuti pa nagsinsindong batyo kanimanang aneng. Mala, umuli ak nga rudan. Agan-adad ka ama nung tasyo. Mapanak mo't di ta kantina, tagumatang ak iti asen. Ano ka manang? Ano ka ko nam kita ang langarudan? Natinagak! Ay, sus! Kunakon kita matindag ka. Itaray da ka ni ospital. Inbag ta nalaingak na agilot. Mayatag ni Manong Mau. Wan manang. No jak inilot jabukot na. Agnanayon ko man nga agkubaw. Ay, ulay ka nga minang. Kanapankit din imuli iti marunggay. Jak nga ron kaya di si Daan ngay lutaw. Ay, nakapilpili ni Manong Mau. Pati si Daan pagapapaan may. Kontrabita ka iti biyag ka. Nangang mo day ta pa nagsasaw na kanya. Ay, mas daawak man kada kayo nga agasawa. Saan kayo matakas na, hindi medyo ubing kayo pa eh. Apay tatalim makaikinbim bakit kayo. Isumot na ti kanayon a panagapayaw. Basol ni Manong Mau. Ay, di nakpabasulan siya. Basol mo! Basol mo! Naa, mangrugi kayo man nga agapan. Ay, basol ka! Basol mo, akiday! Basol Mau! Ay sos, kasapulan sa mga yabak iti pulisan. Sumardeng kayo na. Nay, suday tanti pulis. Ay! Ay, nay, si Kamat Gayam Layla. Ayun, nana, umay ko kumabisitaan datatang kan nanang. Ay na, nasaya at mataimay ka. Madamada ngagsinsin nung bat. Apay manan aya, anya ti pagsinsin nung bata niyo, nanang, tatang. Awan mo. Ada! Awan, di mo'y papilay. Ada! Gaputa kayat nak abisinan. Anya? Nanang, apay ngay matabisinan yun ni tatang, kat nagadumatit-itad mi nga bastuyo. Ay, ulbound! Laklakayan ka nga ulbound! Kita tay tututudo na kaon. Sapay di tapay mo tengati matakti pang itudwa-tudwam kanya. Ulbod ka magayam! Siyak tiri-piri, sumardeng kayo. Ay! Nagado, akayan ayat ko, ide! No apay aday tapay laabak, bakit ang tinasawak? Agbabawi ka, Tasyaw! Agbabawi ka! Na, Ay na, lagi pa nyo pailaang matdagita kat manuti tawan yun. Adun ti apo ko yun. Agbabawi kayo pailaang. Hello, Manong. Adakan dito balay? Wan, si Bang Petak itay malam. Aglut-lutok iti pangrabian mi. Gituyak amaturog. Taobserbarak man datatang kananang. Kahit talaga ka ding agap apa da? Wan, pirmi ti panagsinsin nung batda. Taapay, anya launa yun ay ati pagsinsin nung batan da.
Isungarod nga umyanak dito'y balay, taamwag no apay. Nakaluto akon manong. Aya ba akong datatangkan nanang tamangan kamin. Kastapay nga rod. Bye. Nanang, tatang, umay kayo tamanganan. Apay, jak mayaban ida. Kanya katatiar aramidan da ija salas. Ay, itad mo kanyak ta remote control ko naknay. Ay, siya kayat. Ay, siya lang di mahigam. Tanyos di kayat ko abuyan. Di mo itada. Anay, anay. Apa yakin na dalnak ngay. Lumaban ka ta, ha? Padasam. Ay, apo. Pumutan ka. Agap apa kayo manan? Eh, ninanang mo ah. Ay, siyak manan. Kat naglawag ama naging bubukod ka laklakayan. Mangan tayon, idepan yun dahil ito'y atibing. Saan ba yan alpastinyos abuy-buyaan? Ay, di pong kidain. Di na mo lang maawatan deta English sa buy-buyaan na. Saan nga English, di buy-buyaan yung anyos? English! Chinese, tatang. Sana talaga ang makaawawat ni Tatang mo, Layla. Kabawan na. Makan kayo na. Anya nga itiar aramidan niyo, tagpinpin na rin kayo mat, nanang, tatang. Sipsiputak man ti inam. Mabangan no alaan na dahi lupo ti adobo amanok ngay lutaw. Ay, kukwak jay lupaw. Day talaang ti pagapaan niyo. May salaang alupo a manok iti nabati ija inlutok. Tasid sida to'y may sa alupo. Ay, lupo ti kayat ka. Lupo ti kayat kaw. Lupo man wenno payak, wenno saka, manok latamat day ta. Ay, saan? Diyan kaya ti mga no sana lupo ti sida. Rayaw-rayawan mangmangan. Nana, papanan nyo ngayon. Timakdar kayo matanado ha. Tatang! Tatang! Din ka maturog ijay ruar. Ay, sikati mapan maturog ijay. Diyak kaya ti makikaidakan ka. Apay kay durunak nga. Tatang! Tatang! Anya ti mapaspasamak. Di Tatang mo Ay na, agap-apa kayo manan. Maturog kayo lang arudan, agap-apa kayo pailaang. Layla, diyak kaya ta makikaidakin ni Tatang mo. Sika lang kaya ti di na kaya ti makikaida. Karkaro akpay ah. Apay nga min aya. Ay, diyak man mo iti inam. Nanang, apay di mo kaya takayda ni tatang. Kasano ka dumanog? Naminano na ko na dinandanaw. Tatang, apay adalugan ni nanang. Kanuag tagtagay na pangaraw nga kalaban ka. Ay, diyak mo't na puutan na dinanog ko gayam ni nanang mau. Lukas na, agsina kayon iti pagturugan. Ay nagsaya atan. Hindi pa yakayat ko mapasamak dayta. Adak pailaang dito'y balay manong. Nag-extendak iti live ko. Taornosat ti sitwasyon da tatang kaninanang. Apay aya. Jakman amo dagito'y addo. Tanagadumat ti issues da. Pag sinaakon ida iti pagturugan, tauray pa nagturog agap-apa da. Kastaya. Ay, amin abanag. Pagap-apaan da manong. Pudno gayam di imbaga ti kaaruba da abakit. Pudno manong. Imbag ata daak nga ganawa. No awanak. Amangan no agpinungot kan agdinanog dan. Tsaka bangbang nagdatatang kananang mo nga agapapan. Ay na, adalat ta panagapadan ko Adak lang amin amangan anawa, iso asandang agbinbinog kaw. Ay, kasapulan dagayam ti kadwada, di tabalayaw. Wen nga rod nana, tinakaamamak, no adda masaktan kadakwada. Iso akasapulan da ti kadwada. Ay na, kasano nga taday to yan. Ay, narigat nga men, no dudwada laang di tabalayaw. Kasino nga iti makadwada, kat adamat bukod mi a pamilya nga anak da.
Adamat trabaho mi aminan. Kasano ngay ti aramidon ta kada tatangkan na ng manong. Day tamot ti pampanunutag ading ko. Ada singasing ko kan ka, numayat ka. Anya rita. Pag sinoblatan tan ngalaan da tatangkan nanang. Kaya't mo asawan, ni tatang kanya, kat ninanang matkan ka. Wanan Ay, kat mayatak Ang, kaya't damat nga tangag sinada. kasapulan a pagsinaan ta ida. Tapno makapagpanunot damat Mala, kasaritam nga rod ida, no kayat da. Apay, papanamnanang. Adamat awit-awit mo nga aklo. Mapana ko naglutaw. Agluto kan. Anya pa ilaan ti oras. Ken may sa, paglutuam kumadita CR. Siya, ayan na itaw. Wan nanang, CR tayo dayta. Kunak man no iso ti kusina. Ay, sa dino ngay nga rutayan di kusina. Umay ka paila dito Agtugaw ka dito'y abay ko, taday bagakkan ka. Manya day tayo anak ka. Katagluto ak nga rudan. Siya kung ti agluto inton madamdama. Umay kan, tamadamdama, rumwarta. Sa dino ti papananta. Mapanta gumatang ititinapay di kantina. Ay, wun man. Ala, agtugaw kan. Masapol pa'y aya dito'y abay ma. Wan tapno mangag mo analaing ti ibagakkan ka. Ay, kunak man numapantan gumatang ikitinapay. Madamdaman to daytan nanang. Ay, sa dino ti kayat mo nga umay pagbakasyonan? Ijay balay mi? Wano ijay balay ni Manong? Nagbakasyon ako nam. Wan, agpili ka. Tani tatang, agpili mo no sa dino ti pagbakasyonan na. Mabalay, ngay pala ang balay yung nga umuna. Sumarunod to ama pa nakagbakasyon, ijay balay ni Manong Mau. Katuan Ala, rumwartan. Madamdama, isaganatan dagiti pagan-anay mo. Tagbakasyon kayo kan ni tatang. O, tatang, anya ti makunam dito balay me. Ay, nagdakkel gayam dito'y balayaw. Kituan nalawa apagyanam. Na, di ngay nanang Mau. Kat agbakasyon mo't ijay balay dalay la. Ay, wala niya. Agpasyar tayo ton madamdama tatang. Di tayan ti aplaya. Kaya't mo? Ay, katuwa na. Ni nanang, ipaspasyar mo't ni Layla. Iso ang masiguradok. Naragsak mo't ni nanang ijay. Apay asan ka ngagbuya iti TV tat tananang? Naubak mo ting nagbuybuya. Di mo kayat? Awan ka ag-agaw mo iti remote control? Agbuya ka, aging iti kayat mo. Layla, kaya't kunti agawin anak ko. Kunak man, no dito'y kan ngagyan. Kailiw kumutod ni Tatang Mau. Kailiw mo? Katno kanayon kayo, mat nga agapa? Saan? Saan kun nga apaan ni Tatang Mau? Katuan Agawid ka, no isuti kayat mo. Ang umay kan tumatlang alaan manan, tagbakasyon kan tumanan dito'y balay. Ay, wan! Mayatak iti dayta! Inayadam lang ibang naalakay. Katin inayadak, Mike. Kasta, ininayan. Day! Nagsubli kayo dito'y balayaw. Agkinkinibin kayo pa yan. Ay, wan!
Ang bakasyon ka, bintuman ka daw. Ay, puno na ita. Mapan kami man pa'y agpagna-pagna. Kindi madang ma. Ay, wana! Mayat! Dahil nga exercise! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman ka ba itingkay, panang tarabay.